Oh, ma'am. Bantayo jud ning globe ha kay na. Mahal nga baka ayon ang kung gasto ana. Takahibaw baka pilay kantidad anang globe nga gipataod diha. Million na guard. Kailangan bantayan na nimo ayaw jud pagduka-duka dinha. Oh, ma'am. Matulong tanan. Kay kaning globe murag di jud naka kuan sa bisag unsa pang kinabuhi anak. Pinakamahal jud na nga globe sa tibok kalibutan. Mao gani nga nangita jud ko nga expert nga guard kay para matiman lagi ning globe nako. Oh, ma'am. Kailangan Pasaligan na lang. ayaw jud pagduka-duka guard ha kay kailangan imuhan ni nagtawon ning globe nako nga walay mukawat ana. Bantay lang yung guard ha. Ikaw jud pasangindan nako nga naay magmukawat aning globe nako. Ya, ako nagbantay. Imo na ko pasangin no. Basta guard, bantay ayaw jug. Kuha ay mong mata aning globe. Okay, ma'am. Lantawa jud Sige na maayo. kung tutok, ma'am. Tutok. Tutuki, basta di ka matug. Kuyog, Kay dako akong sweldo nimo, Kuyog. pero mas dako akong gasto anang globe nako. Kuyog, mahimo ng pakuan. No? Sige, lantawa na kay adto nako. Sige, ma'am. Sa may naan ni lupa, ano nga. Pagpantay na, magmaayo no ni ma'am noon. Ang pangutana. Isa pa mga awat ani nga. Kabugat, anak. Bisag pag kinintos ka tao mo, aswat aning lupa. Hindi ka daong, oy. Bisag sa kalipo pa ka tao. Minaw ko, magliso, idaong yun. Saan mo? Kadako ang lupa. Matawat pa ka na. Posible po na yung mga awat ng lupa. Binuang. Usay, gold? Muraan man ni kulo, muraan ni sa ni lupa, muraan man nakuha sa nadaot, muraan sa init, muraan man nauspag naman eh. Tumano lang na ito ning sugo sa itong amo kay sa mga trabaho ta ni. Maglaan, baro bingkuran. Bingko sa daling pusi. Di mo guno ipawa, guno sa pananaw atong pananaw yung ginahanda ko sige yung lantaw ko. Ita ni trabaho. Mao ni trabaho nga yahay sige nagtutok ning globa. Sige nagmahimo ning balon, makaon. Nga na kusikon tani ati. Murag aksyon magduka ang mata ng dugay tinutok ng globe yate. Mayo ni wagi mangawat na ay posible pag may mangawat kadako na may usap kawat na mayo ni magduka-duka sa kugay. Oy tao mangawat na kisa tay tao mangawat na magtimpiyo sa dali ay tal si ma'am lakaw unya dugay batong balik sakto si piyo kapag ako nang do isa bitim kawat na bang sa helikopter. Uy, uli ng globo yung taon. Uy, gusto ba yung helikopter? Ano, kawat na patay ko ng mga miyati. Uy, uli ng globo. Yung kawat ng globo. Bro, yati, kawat yan. Kawat ng globo yati. Ano nawa man ang globe dito? Kawat pa, ay, kawat pa panawa. Ay, di, kawat sa helikopter. Tama. Kumama yung globo, kawat. Loksuha. Wa ang globe gina na tika di kasi tulog-tulog diha. Ano giduka-duka man kan tulog ka pero gikawat na ng globe na kumahal kayo. Wa loksuha. Usawa mo ko na mapaglukso man sabi mo tumuya ka. Helikopter man ma'am. Loksuha. Wa akong globe mahal kayo na kapatao na ng globe. Isa may gadaho man ni kawato na ma'am. Gaun sa nang diay kapag iya na ko. Sige ko tan-aw ma'am. Natulog guro ka. Matubo. Uy. Grabe yung sige kong tutok ka na karuga. Sige sa karugayan ako tutok ibuho mo kung ano nilupad ng globe.
Kung gibantayan pa na ni mo maayo dili na makawat. Yung di makawat. Sa kaas, wa. Di Tawag kasi mo, pag unsa ako nagbantay na maayo, ma'am. Dito masiyagi babaw, ma'am. Saong ko. panawag ko mga Air Force para kuha na matabangan na. I-rescue na ako mo. Iulin taon. Ay, galo.